Mga bay, usa ka simulation laboratory ang gibuksan sa usa ka ospital sa Sugbo para sa medical students. Mubalita si One News correspondent Dale Israel. Gibuksan na ang labing unang Medical Simulation Laboratory sa Vicente Sotto Memorial Medical Center para sa mga medical students sa gobyerno aron makabansay-bansay sa mga high-tech equipment niini. Apil sa mga high-tech equipment ang dummy o mannequins nga sama sa tinuod nga mga pasyente nga nanganak, nagbati og sakit, nagdugo ug uban pa. Ang mga equipment niini gigamit sa mga estudyante sa Cebu Normal University College of Medicine, ang labing una nga government medical school dinhi sa Central Visayas Region. Ang SimLab naghatag og luwas ug controlled nga setup para sa mga estudyante aron mag-practice og paghimo og mga desisyon sa di pa nila himuon kini sa mga tinuod nga tawo. Entire actual clinical scenario. So, minsan kasi ang sinasabi natin ay hala ang mga pasyente pinagpa-practicean na. No? So, this is a controlled and safe environment for our students. Adunay usa ka maternal fetal birthing simulator nga gitawag og Lucia, usa ka simulator nga masuso nga bata, usa ka adult patient simulator nga ginganlan og Apollo nga may nagkalain-laing mga program diseases, ug usa ka emergency care patient kansang naputlan og tiil. Help the students apply their knowledge and then check whether they were able to understand the lessons in the lessons that were taught in the classroom. Yes, practical application. Kapin sa 80 milyon ka pesos ang bag-ong pasilidad sa VSMMC nga nalakip sa budget sa gobyerno para sa health ug sa pondo para sa Doctors for the People Act nga gi-author ni Senator Pia Cayetano. Si Senator Pia Cayetano, College of Medicine Dean Dr. Maria Socorro Manaloto ug uban pang mga opisyal sa eskwelahan ug VSMMC ang nanguna sa seremonya sa pagbukas sa SimLab. Naglaom ang mga opisyal nga pinaagi sa simulation laboratory mas mahimong makamao ang mga bagong doktor gikan sa ilahang scholarship program kung diin ang unang batch mo graduate karong tuig. Dale Israel, One News, Cebu.